Manan so sa kaawit. Sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nini nga akong kaagi. Ako si Maria. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Pain's my only home. RMN Drama presents Handumanan so sa kaawit. Ano ba daw sa iyan kaagi karon? May kini usa ka babae nga taga Tungkop, Minglanilla, Cebu. Ang matatampo nagdasingan nga Maria. Selfie everyone! 3, 2, 1, smile! Nice! Bebe, tanaw na to kung nindot bag atong mga naong tinha kay basigon sa yan atong dagway diha. Nindot gina maoy. Kanindot anong klase nga phone ang gigamit ni ati Angay lang kay mahal kayo na. Nahurot ang akong savings, anak. Papa, sad, uy. Makonsensya mo sa taana pa. Binuang na anak ko. Siyempre, ihatag na ko ang tanan sa akong mga anak. Mao nga ikaw day Clara. Pagtarong gyud sa imong pag-eskwela ha. Sundanis Ate Maria nimo nga dagko kaayo grado. Ug karon na nakagraduate na gyud. Ma. Nala, sige na. Manguli na ta kay nagpaabot na turo ng atong mga bisitas bay. Ay, surtihan mo na isa. Gikaya magday ka sa imong mga ginikanan, no? Nalipay lang gyud kaayo sila day nga nakagraduate na gyud ko. Wow, correct. Pero dilisan mangigi mong manghod, no? Pinanggaman sad siya ni Papa ug ni Mama day. Pero kinahanglan nga makakita una sila nga nagtarong siya. Una siya hatagan og reward. Aw, hinoon, sad. May pagkabadlungon mo sa good na Clara, Shh, good, uy. Ayaw pagsulti, ana. Uy, kay madungkan ta. Malain unya to. Ay, dali na pagkuha ng pagkaon dito, tay. Ma, pa. Nadawat ako sa kong gi-applyan nga trabaho. Wow, biliba gid ako nimo nakoy. Makatabang na gyud ko ninyo sa mga gastuhan dinhi sa bay. Dili na, dili. Kanang kita nimo para imo ra gyud na. Pero pa, Among obligasyon nga buhion mo. Di ninyo obligasyon nga muhatag namo. salamat pa. Nahibaw na sa ate, ma? Nahibaw sa unsa? Mularga ko sa laing nasod, anak. Unsa? Nga naman pa? Na may mas maayo nga opportunity dito. O hangyo lang nako nga sabton ko ninyo. O pa. Dili magpabadlong ni mama ninyo, ha? O pa. Clara, ikaw ra ba mo'y badlongon kayo? O lagi pa. Ay sige na, kay basig balate ka. Amping baya gyud dito dong ha. Mahal kayo tamo. Love, sad kayo ka na mo pa. Nak, mulakaw ko ha. Kung manawag si Papa ninyo, ing nga na ako importante nga gilakaw. Okay, ma. Laom ng gabi eh. Wa pagyapon mauli si Mama. Kadaadlaw naman ni siyang ingon ani. Asam di ka dis Mama? Ha? Nga nang nangutan naman ka kung asa ko pa dong. Kadaadlaw naman lang ko kang mulakaw magod. Unya magabi. Hoy. Ay, question na nga ako mga lakaw, Maria, ha? Ma,
Unsa? Nga ba? Uy, alam no, makaduda. Makaduda nga unsa, day? Wakilay laki ka ng imong mama, day. Day, Naunsa ko kadihati. Naghinuktok man ka. day. Wa kay nabantayan ni mama? Wa man. Nga naman di ay. Busy kayo sa siyang phone, permi. Unya, magsigilan siya lakaw. Jesus, pasagdi na siya ti oy. Naibaon na nas mama sa ingi buhat. Ti, too di ba? Na ako'y chika ni mo. Unsa man na? Na anak ko'y uyap. Unsa? Ti, ayaw lang pagsaba ni mama ha, please. O, sige. Basta isaad ni mo ha nga magtarong nagyapon kasi mong pag-eskwela. Ug ipailaila na nako kung kinsa man ang tawhana. O, te. Kanina raman ni nagsigig ring ang phone ni mama. Nag-CR para ba to? Tanaw na ko. Basig si papa. Oh. Teves? Kinsay Teves? Ako kang basa ko ng ilang conversation, no? I love you, babe. Kinuo ko. Nailaing lalaki si mama. Nak, naminaw ka na ako. Sorry pa. Medyo gikapoy lang ko sa trabaho. Sige, mahuway na lang. Si mama ni mo, wapa mauli. Uwa pa man pa. Basigog, importante na po ang gilagawad to. Sige, biya na ka. Bye na. Bye pa. Tiligi ko mahimutang ani. Unsaon man ako pagsulti si Papa. Oh. Ngano nag-chat man ni si Clara? Ate, ari ako sa kwarto please na ako'y isulti nimo. Sa mga ha? Mabdos ko, ti. Unsa? Clara, unsa may nasusi mong utok? Ti, nadagyot ko. Nahibaw na ba si Ani? Nahibaw na. Kung mao na, paanhiya siya sabay. Ing na nga magkikstorya ko niya. Babe, si Ate Maria di ay igsuon na ako. Te, si Teves. Teves? Mayong adlaw, Maria. Pila na may edad di mo? Murag ka edad naman ta? 20 na ako edad. Kaedad na gid ay ta. Unya, unsa may plano ni mo aning Clara? Nak, ni anak ko. Oh, Teves? Mildred? Kaila mo, ma? Ayoko king na nga. Siya ang Teves nga. Laki ni mama. Oh, nagkaila na mi pero dili pa mi suod. Nganong niaman ka, dong? Uyab siya ni Clara. Ug amahan sa gimabdos ni Clara. Unsa? Hayop ka! Gawas din eh! Gawas! Huwag ko mahimutang sa reaksyon ni mama. Sure good ko nga siya ang Teves ka uyab ni mama. Ako siyang pangutanon. Unsa? Unsa gud ang pangutana nimo? Naibaw na ko sa tinuod, ma. O gusto lang na ako maklaro gikan nimo. Kay klaro kayo sa reaksyon nimo. Sa Lex Pinoy.
Oo, nak. Naunsa man ka ma? Ngano nakabuhat man ka ni Papa ani? Na ako'y mga panginahanglan nga dili inyo mahatag. Huwag imong amahan raon tamo'y makahimo ani, pero hain man siya. Wa ka maluoy ni Papa? Sige na lang mo, Papa. Huwag pa mo maguna-una na ako. Sorry ma ha? Pero wag yung ko makasabot nimo. Mabahura kay kagrason. Og dili mahitabo nga sabton ti ka. Maria. Te, ayaw pagsultian na. Ayaw tumutubig istorya sa mama. Tinuod lagi akong gisulti, Clara. Si Teves kay imong uyab, maoy laki ni Mama. Imo na nagkisulti na ako kay para makigbuwag to ni Teves. Grabe naman sad ka, te. Gamay kalipay na ako, imo pag yung daginuton. Gusto kag imo na lang gitanan? Ikaw na lang magmalipayon? Sige, bahala ka. Basta kinisulti ko ni mos tinuod, Clara. Naara ni mo kung mutuo ka o di. Sakto na, Maria. Wa na kumalipay ang imong isulti, ha? Hasta ka pa? Dili ka mutuo na ako? Dili. Kay maayo og daga ng atong pamilya. Unya, musturya lang yapon kag ingon na. Mo sa rin pagtuo na ako pa? Pero ako may naadiri og ako may nahibaw sa tanan. Kung dili sa kamutuo na ako, bahala namong tanan. Can you help what made you go? Wa ko makaagwanta. Nilayas ko sa amo. Grabe akong kahiubos nga nagtuo ko nga perpekto ang among pamilya. Pero perti na din ko baa. Ug ang nakasakit, kay way mo tuo bisag kinsa nila. Dinhina lang kutob. Ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao kita may higalang kaagi ni Maria nga taga Tungkop, Minglanilla, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagkalahan, Pains, My Only Home. It's okay for you to leave. It's my only home. Ang mong kaagi gibahatan na do sa radyo ni Carol Marie Hikain, gabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagay sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangdut sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Free to Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan lang ko ninyo sa pangan nga Shirley, hingkod ang pangidaron, minyo og may duha ka mga anak. Itago na lang sa dang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta sa among ginikanan. Naamanggoy nag-abang ani sa unang panahon nga daang kinaluoy rasad sa akong papa nga karon patay na. 20 pesos ra gud ang monthly nga abang nila. Pero aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Kapaho naman lang yun, uy. Ngano ka? Siyaro ka diha. Waka katimaho sa bahong lunang. Oh, karon? Ay, wa pa rin ka maanad, ana. Kapoy yun kaayo ng atong silingan da nga namuhi og itik og baboy. Nga may gibuhat silang gamay nga lunangan sa itik. Kung ang hangin gani mong gikan sa ila, baho yun kaayo ang lunang anang hangin. Kalagutak kay na sila da. Nihaw na gina sila nga dili man ni ilang yuta. Oh, nagkabang magkana sila.
O lagi, nagabang. Nihangyo na silang papa sa unang panahon nga magtukod og bayad diha sa among yuta. Unya nakigsabot nga moabang ra og 20 pesos. Hangtod karon wa gyud increase. Kaya sa umam ko na isabot lang papa sa unang panahon. Gamayar sa baan nga bangaw eh. Siyempre, kung sa nagurong tuiga, musaka na sa unta ang ilang abang. Sasaka oy. Kami man hinuoy lalison nga mo itag-iya sa yuta. Ay, kisa muka na gid ko anak nila diha. Hasol na gid kay sila. Di ka bayaran og 20 pesos ang buwan ng kahasol ang mga tawana sa among yuta oy. Ako inos mama bi, nga amo na napapahawaong mga tawana. Ha? Unya, mamahawa ka? Uy, mo sila mahimo no. Kay nangabang ra na sila. Og kami ang tag-iya sa yuta. Ay nalang pagpagitag sa amok ko, Shirley. Ma, Ibuhis ni mong imong kinabuhian ng mga tawhana. ha? Ngayon naabot man taan ang istorya, ha, ma? Papahawaon ra bang gud nato sila? Ay, kaniadto pa kung naghangyong papa ni mong sa buhi pa to, gapapahawaon na lang na sila. Kayon saon naman lang kung amo ng bahino ning among yuta ninyong mga anak, o kung gamito na unya ninyo ning lunaa, unya naa na sila. Mao man gani, igno lang nato nga gamito na nato ang yuta, ma. Kay tarungon na natog bahin ng yuta, mintras naa ka pa nga makapatunga na mo nagsuon o makasaksi sa pagpuyuan ng mga tawhana ni Papa sa una. Pero kuan magkutsili, mga isog manggunang mga tawhana. Ha? Uy, ayaw ko ging na, ma. Nga kita na hinong tagiya sa yuta ang mahadlok nila. Uy, di na mahimo, ma, oy. Atong ingnon nga, magbahin na kanamo sa among mga luna kung asa mi. Ay, pero tarungon lang natos pagsulti, ha? Di nato ipaagis kainit sa oday. Unsay papahuaon ba? Nga kadugay na namong nagpuyo din Buhi pang inyong amahan. Ug usa pa. Nagabang mami din Ay, o lagi, Noy, Ramon. Pero, Noy, gamito naman na mo ang yuta. Usa? Amo na nang bahin-bahin nung managsuon, mintras buhi pa si Mama. Dili. Dili mi mo pahawa din kay dugay naming nagpuyo din Onsa? Dako gid mo problema nang nagpuyo sa among yuta. Suod man kuno ni Papa kaniadto gud sila. Og diha na nausap ang pagtagad-ani nila namo, dihang gisugdan na namo sa pagkumbinser nga papahawaon na sa among yuta. Gahi na gid kaayo silang papahawaon. Murag ila nang giangkon ang mga 1,000 square meters nga ilang giabangan og 20 pesos sukad pa kaniadto sa buhi pa si Papa hangtod karon. Unya, unsa man di kasabutan nilang aning Papa, ma? Ha? Niyan ang tawhan nga nag-abang. May gipirmahan ba silang Papa nga mag-abang sila dog 20 pesos ang buwan? Dako-dako na magod na kaniadtong 20 pesos. Ug suod ra sa blagi na silang papa nimo. Ug yuta ra masabang ilang giabangan. Sila ang nagbayad diha. Unya, nagpa-half concrete ra ba na sila silang bay, ma? Og may extension pang babuyan o kanang ilang CR nga separate sa ilang bay. Di kina unta sila magpa-concrete sa ilang bay, uy. Dili ko na ilang yuta. Ay, di na lang ta mangita ko, Butcheli, oy. Babay man unta ka, ikaw man hinoy isog kayo. Kontrahan ka unya anak nila. Ay, ma, di ta madlok-adlok ka na ilang kontrahan ta nila. Dili na ganahan andan ta nila. Kinala ato yung pangusgan ang pagpapahawa anak nila, ma. Haso na ka na sila, oy. Ay. Bao na gud kay nga atong hangin sa palibot tungod na ng ilang mga binuhing hayop. Magpatawag tag meeting na mong nagsuon, mabe. Pagtawag meeting, nga magbahin nami sa yuta. O kung mahimo, ipatawag ta ng mga tawhanan sa barangay. Shirley. Ipatawag pag niyo sa barangay. Usa ba gani tuyo ninyo? Naibaw naman siguro kanoy. Og maong gipatawag ka namo. Kay dili kang gud madaghang yung hinay. Imbis nga ikaw ang magpaubos ba? Kay basi madapa na mo og lugway ang imong pagpapuyo sa among yuta aron makapangandam sad mo.
Pero no, ikaw maninong isog kaayo. Mga ipaagi talang nagligal nga paagi niya. Tanawon taog asa taan ni mga bot. Kung magdako taan pangitan lang danog abogado nga, makadepinsa ni mo. Unsa? Ha! Garaan na ning anak ni mo, Santa. Noy, nagsaligra manggod ka nga okay ra kais lang mama og si aning papa ni mo kani adto. Pero karon kami naman ang mga anak ang mugamit sa yuta. Mao nga mahimo ba, Noy? Hinahinay na magpahawa sa among yuta, ha? Kaya mo naman yung bahin-bahin nung managsuon. Dili ko mo pahawa. Kaya dako na kong gasto sa kubay. Nay Ramon. Yamat ko niloon. Noy, niyaman ta din aron mahusay. Unya, aware man jud ka nga nangabang ka lang sila yuta. O pila to? 20 pesos ang buwan? Mamalay, abangan pa na mo sukad pa kanyan to. Kung imo pa ng yuta, Noy, mo sugot ka nga abangan lang na og 20 pesos ang buwan. Di ba? Di ka masugot, no? Maong pasalamat kang gipaabang ka lang og inunanang ang kantidad, Noy, suot sa pila ka tuig. Di nagkalkansi na, Noy, Kitang mga nangabang lang o nakipuyo sa yuta o kita mehemo kung papawao na kay gamito na sa tagayang ilang yuta. Kung pabawaon gid ko ninyo, bayrin ninyo ang akong bahay og 70,000 og pangitae ko ninyo og relocation site. Unsa? Grabe ka bagagnaong ning nangabang sa among yuta lagi. Di nga akong gisultihan ang akong usa ka igsoon nga tuwa sa gawas magtrabaho. Willing siya nga mobayad sa bay ining nangabang sa among yuta. Apan, suwayan ko no namo og hangyo og 50,000. May pangutana ko ug mao kini ang mosunod. Unang pangutana, kini nangabang sa among yuta og 20 pesos ang matagbuan sa mga 1,000 square meters nga iyang giokupar. Makatarunganon pa bagod ni? Among papahawaon pero di man mo pahawa. Ikaduhang pangutana, gusto na mo siyang papahawaon kay gamito na namo ang among yuta. Apan, pabayran man niya og 70,000 ang iyang bahay nga half concrete. Angay bagod mi nga mobayad ini? Ikatulong pangutana, matod pa niya kay amo siyang gipapahawa. Gawas nga pabayran niya namo ang iyang bay, kami kuno ang mangita og relocation site para nila. Dili bagod sobra na kaayo ni? Ikaw pa to katapos ang pangutana. Gipatawag na namo siya sa barangay. Apan wa gyud mi mahusay. Nagmagahi gyud sila sa paghawa sa among yuta. Unsa may angay namong buhaton ani nila? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Shirley. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako today ang mohatag ninyog tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana og problema nga may punto legal ug mga personal nga mga pangutana og mga problema, no? Unya before na to ipadala, i-picture lang yun no, nga kompleto ang inyong mga detalye hinungdan sinugdanan ang inyong mga pangutana ug mga problema, no? So, ayaw lang yun ninyo og i-cut short no or i-shortcut ang inyong mga pagpada sa inyong mga suwat. So, pwede niyo ipadala sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang ato ang mga sukintig paminaw, no? Hinaot unta nga, okay lang ta. Sige ulan-ulan lately, weird kayo ang weather, pero padayon ta, no? Namatandog manggani taglinog, pero mubarog ra gyud gihapon ta. Pagtuo, pagsalig, mo gyud na ato ang importante. Pero ang pagtinabangay natong tanan, grabe, amazing gyud kaayo. No, so mo nay pinaka-importante nato gyud.
nga lesson karong mga panahon na nga sa panahon nga magkinahanglan ta ang sugbuanon mubarog magtinabangay di malimot pagtabang bahalag nagkinalisod. Okay? Now atuang letter sender karong adlaw kay si Shirley. Si Shirley, wa siya musulti siyang edad pero minyo duhaning iyahang anak. Di laman siya musulti siyang address. Yuta gihapon ni sa iyahang mga ginikanan kay katong panahon nga buhi pa yang ginikanan agig kaluoy gipa abangan sa iyahang papa pero sus 20 pesos monthly nga pag-abang kabarato gud ani gud unsaon na siya. So mo ni iyahang mga pangutana no nga Una niyang pangutana kabahin sa yuta niya. Kining nangabang sa among yuta 20 pesos matag buwan sa mga 1,000 square meters nga iyahang giukuparan. Makatarunganon pabagod ni among papahawaon di man muhawa. Number 1, dili makatarunganon ang amount anymore. Ang balor sa yuta in town o pila ka tuig mo wa mo gamit. Wa makagamit o wa makapahimulos. Ang sunod gyud nga pangutana is gusto namo siyang papahawaon kay gamito na namo ang among yuta apan pabayran man niya og 70,000 ang iyahang balay nga half concrete angay bagod ming mobayad dili uy. Number 1, nag-abang siya sa yuta wa siya katungod magpuyo din ha. Kamo nga tag-iya kamoy na katungod kung unsay gusto niyo buhaton sa balay. Ug gusto na niya bungkagang balay pero dili mo bayad di mo kinahanglan mo bayad niya no naapod mo'y katungod nga mo papahawa niya kay tamo may tag-iya no so di siya pwedeng mamugos nga mupuyo gyud siya dinha di pod siya pero di pod na nato makuhag pwersahan no so kinahanglan moagi lang gyud aning gamay kahasol ug mag-file og kanang gitawag na unlawful detainer or ejectment kay supposed to be gyud unta sa tinuod dapat mo recognize pod siya unta nga di siya tag-iya ba nya karon kay mura naman siya feeling tag-iya pero di man sagud nato siya basta-basta mapapahawa diha so mo lang gyud nay problema pod nato so mo nay ato ang kinahanglan gyud nga matngunan no about aning mga bang magkuan pero uy 20 pesos kag baga pud niya nang pero no dili mo kinahanglan ha. Ikatulong pangutana matud pa niya kay amo siyang gipapahawa gawas nga pabayran niya namo ang iyang balay kami kuno ang mangita og relocation pasite para nila di bagod sobra na kayo ni ay sobra gyud kaayo as in sobra dili gyud ka kinahanglan nga mo give in sa iyahang demands because for the longest time siya'y nakapahimulos sa yuta. Ikaduha, ning okupar siya with the knowledge nga dili siya ang tag-iya sa yuta and that dili permanente ang iyang pagpuyo and gi-acknowledge niya dapat na and kibaw siya nga kay di siya tag-iya gaabang ra siya at anytime pwede siyang papahawaon anang yutaa. Di siya pwede maghawd-hawd lupig pas tag-iya no? So dili mo kinghanlan mo give in. Besides, dili mo obligadong una mo bayad sa iyang balay. Samot na nga di gyud mo obligado pod nga mangita og lain yang kapuy-an. Makadungog mo og mga storya nga yes, naayuban bayran na lang, naayuban tabangag pangita. But that is not in the law kung private property. Out of the generosity ra gyud na sa katong tag-iya og kay nagdali sila, maka-afford sila, willing sila nga motabang pagpangita og pahawaan nila or bayran sila sa kantidad kaysa sa mahasol sila. Pero ug wa pud mo ikabayad, ayaw mo kaguol kay dili man mo obligado ana, okay? Ikaupat ug katapusang pangutana gipatawag naman namo ni siyas barangay. Apan wala gud mi mahusay. Nagmagahi gyud sila sa pagpahawa sa among yuta unsa may among buhaton. Kuha na lang certificate to file action sa barangay. Unya, file na lang gyud ka adtog abogado, kuha og abogado and then file a case for ejectment or kanang unlawful detainer kay para ang korte na ang muhukom nga muingon nga oy time is up pahawa na dinha di gani siya muhawa inig pa-execute na to ang sheriff pwede gyud nang bungkagon ang kanang maong balay or papahawaon sila no kanang reminder lang sad sa kanang mga bang di man gud kita tag-iyas yuta let's respect also the decision sa owner labi na nga atong giabangan ang ginikanan unya anak na ni puli
kay sila man puy na ay katungod magbuot kung unsa ilahang gusto buhaton labi nagwa na ilang ginikanan sila na may tag-iya ato pod unta ng respetahan no pero hopefully masettle lang mo magkasinabot lang mo whatever works. Mga suking tigpaminaw hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.